Guys, karon guys, mo din akong duha ka mga liburir sa kuwang negosyo. So kani siya Lim, ko Martin. Ya, kani siya ang una sana kong i-endorse inyo kani sa likod kani kay. Kani nag-practice mo gud siya. Kay nana siya plano mga kan ba, ninyo. Tapos pag guman, kaya daw i-try kung saan daw kapait kung maging nani ang trabaho kargador. Oh. So ipakita niya nga di lalim mga maminyo pero kaning minyo no man nya unsa may imong plano sa imong uyab na sikuan Duko ano kaning di ba ninyo ka sa ako nga magtigom pag kwarta kay malay na karon tutong na planuhan pa naman karon. Dili pa na karon. Planuhan pa lang. Ya, pero tinutong gingon nila nanda kayo yab. Ha? Tagasa man na. Unsay pangalan niyo? Ay kanang sa tawagan niyo si mong yab. Sa tawagan niyo si mong yab. Anong yam say meaning ng yam di ay? Pwede jam. Ang yam say meaning ng yam. Yam, you're always mine. So karon guys, ana namin diri sa Budigaw si Inlako na mo tong isa. Na maning sa paspasa na kalakaw eh. So, si Yam say feeling kung minyo kay Yam, okay Yam. Ha? Dali mag-video dahil sunod sa video. So katulong guys, back to you guys.